Unya, gihanyo ang tanan sa pagbarog para sa ato ang prayer. Sige, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, daghang salamat, Lord, nga aniya kami karon sa among tigong, Lord. Kining tanan, among gipangayo ug gipasalamatan, pinagis imong bugtong anak, nga si Jesucristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kapila na kanila pinuangi sa imo mga kaagi, gibuhat mo ang tanan na panlikaw, gitrepan, gisumsuman, gibugal-bugalan. Kapila na kanila pasanginli o babae musli, gitarong ang tanan. Ano siya, kamar ako meeting, o batasan ako, bitag-itiwasan, sana ako, bitaw ako dali batasan. Yan si Erlita niya. Moabang siya o gamay namin sa ato ang area. Sa ba na Puro man, kita naman din yung mga scholars. Ya, intimate pa namin dyan. Pagka mo lang decide, ang kuha na din, agenda, tulungan man. Tulungan man ang agenda. Ka-July mo, samot pa ni. Ukat. Kumay, yaro sa kanang. Sa karon nga kay usa na ta matinabangay lang ta ninyo dili wag tango na lang na nato ang kasilo sa utang usa kanato karon mapalambo nato ang atong organisasyon. Daghang salamat ug maayong Maminaw lang tayo. Kakapsat ka. Sa dili pa nag-iikuan, ato lagi akong balikog kausa kay para dili ta magsige balik-balik ba. Una isulti na ni Ate Bibi. Ya kanang ano yung brother eh. Atong sabton kung sa gimitingan. Kaduha unay magistorya sa dubangan, dili ka mosapaw. Kay naay laing bisita, gawasan ni niya. Ya paikog ka ba? So mo ni usa sa akong concern niya. Kaning atong gisgutan na ko sikap karon man siya gibaw siguro kuan ka nagalimot ko pag ingon ni mo atong nakita ta ba ito mo na tong topic lagi nga regarding kakulian na to karon ako na lang yung mahimuslan kay niadto na sad ko dito sa munisipyo ano dito sa kang Biboy ilang kuan kanang ilang sa ilang session dito gikuha sila ka Biboy regarding ani nga tong hisgutan karon mo nang ato ko dito niya akong timingon nga nasa kapital dali kay apil sa tong hisgutan naa ganing mga hisgutanan gikan sa bisag unsang agency protocol gina siya nga moagi ginag sa gikan sa gobyerno sa munisipyo gani sa barangay protocol gina siya balaod gina wa gid dapat mo bypass na kay uno yun na mo ano niya dali niya wa ka kahibaw ng mga rebelde na nya kanang mga rebelde pwede ra ba na sila mo kanang sana mo impit bisa gani kang showbiz sa simbahan pwede na nilang sudlon gamito na uniforme sa DA uniforme mo na nga concern lang ta na kay karon kuan na ba mo dihinay na sila ron pasinya matimingan ta na so kuan ka pang kani bitawng project up nga project sa presidente ba kung nakadungo gani nga termino kini bitawng sineryo wala ko ni siya gikuan sa barangay o sa kining sa munisipyo. Ya, kining juteriyo lahi ni nga klase sa fuel. Di ba guys, kung atong climate change o atong global warming tumiagi, usa ni siya. Kaya ang emisyon ng guna ng ganang ipanggamit ko, si Uto ang iyang buwan niya, posible na naanhat na diya paingon yun.
Kay ang kanang deuterium, ang iyang emisyon na ng water vapor na siya. Manay nakanindo na karon kung ato pa ni pahimugatan, mag-istorya pa minikap, kung sana, ako lang ni move on sa ang ako lang concern ani kay ang giingon mo dito sa kaning opisinahan nga nakuha na mo nga kadtong magpalista kada usa ninyo before 2025 or before 2027 before mo step down ang presidente kada usa ninyo makadawat o 2005. Yan nakanindot na nagod nganong ningguan na lang kuan ako na lang gidawat bisag wa mi sweldo na kay may bawaan na nang pangayo niya na matantang ni dunay pagkuha nga 10% ana ang 5% ari dire sa barangay nga 5% adto sa munisipyo may nala na nga makatabang mo ako wala na ko nadawata kanang sa sugod og kanang tabugon wa ko mukuha na nagiuna na ko kay ibaw ka ang Bourbon one of the poorest municipality sa Cebu man kung daghan ka magpamimbro may na lang na siya kanang 2005 kung giingon minimum na siya so mao ni gipangayo sa kaning duha ka kompanya nga nagliho ka na sa deuterium karon pero doon na siya limit 35 million na siya katawo ang gilimit. Ang nakapaayot ani kay kita murag nawahita. Mukat-od na ilang ingon murag abo naman ni Rono 31 million ba to 30 million ang nalista dito sa Luzon at sa Mindanao. Mukat-od sila October pero may posibilidad na mukat-od sila July. Kaya kung nadunggan ko pwede man daghan na palista. Unya usa sa kuntuyo kanang ako ni gisulti ka kay kuan man gud. Lison man gud wa tay papilis. Nakinahanglan ko kanang mo nakoy sa certificate sa kapitan unya sa munisipyo nang storya minikuan hapon si Milko kung si angay muhaton kay dito kay mahugag illegal assembly nga naa ang NTFL kakuan gyud na ron kay ang target karon ni Sara Duterte nasa Department of Education di ba wa mo na yung na karon siya mo'y co-chair kuan kanang sana co-chair person sa NTFL ka karon to ika ang target nga humanan ang problema sa insurgency ug ang bahin sa illegal nga droga sa lutuig. Ya pa ko magliho ko na nga wa kay maaan ko. Mawag ko sa nang bulag asin bulag. So hindi humanan ang pagkakuan ko ni ka dito sa kuan mato ko sa pulis. So atong laro na dunay nagliho anak karon nga duha ka laing nga company. Mao may problema sa mga Pinoy. Ug naay mahibaw ang nagwa dilang kopyahon. Pero timan ina scam na, kung sa ilahan na ng scam, once gani mga yung lista, involved na gani financial, mga yung na gani nagbayad, scam yun na. Kaya kaning pagpanglista, libre ni, wala ni say bayad. Kalag ito pagkasunti, wala ni ilad. Ako gani, kung balibad na kay kuhan ni, wag isulto. Wala sila ito, kay private company ang lipo kani. So timanin na ninyo, na yung mga yung kuhan, panipalya sa kuhan, wala ikuhan, mga yung bayad, scam yun na siya. Kaya ako, libre lagi, walay bayad. So, mawala na akong kuwan. Una ko yung tungang pagkatan, sikap. Kumalang siguro ni Kap. Kaya ako pag-kuwan nyo, ang kanibayan sa deuterium. Itong muli sa pagpaparaming. So, ang pangayoon na ni Mauro Ginisiya. Pangan. Kunya ka ng pangan, nga ang middle initial, dili pwede nga litra lang. Kompleto din siya. Pangan, kunya, ang address, ang natauhan, i-appeal ang edad. Ayaw nang born ang ko ayaw. Itag yung magbawa naman kukuhaan nga. Imagine na, kasungkong pagkakahil. Pag tibupon ako naman, magkabuang kong listahan na. Kunya, ang same number, kana yung lima, basic lagi kayo. So, kana lagi yun. So, akong balik ko na, buko lang din ako, ang deuterium, klase na siya sa fuel, nga ang iyang emission, dili parihaan ng kuha niya, nangayo na sila o benepisaryo. Pareha sa Saudi Arabia ba? Kanang mga Arabo diha, kanila mga sakyan na limousine, di pa nag-iyan ng mga liki o PL. Nadawa na mga benepisaryo na sa kuhan ka sa ilang gasolina. Galing lang kay ang kapitalista nga nagunit, dili Arabo. Dili sa Pilipinas, ang nagunit na, Pinoy ang nagunit anak karon sa duha na sila ang kuha niya. Ang grade, nang nakaroon niya sa dapitan. So, kung ano yan, daghan niya ng isyuha mo na, sumpay na sa West Philippines siya na, ituwa na ni Marcos, kanang bayan sa China, US, kanang full kay siya na karoon.
Kaya doon ay pinakaalas nga dapat na itong amping mauna na sa deuterium. Nya gawas basad, ang deuterium sa tibuok kalibutan, Pilipinas ra mo inaanak nga fuel. Ang nakaroon ang Norway, ang Japan, o kaning kuan, kining Germany, nag-andam na sila machine para sa deuterium karon. Ilan na lang ipangandaman kay hindi ko ba doon na tanga diha. O maginaon sa nang US sa China mo, o isip mo basi mag-UFW, ano na sila dali. Kana kung giingon na 2005 gamay ra kay na ako lang giingon na pagsulti kasi lahapan na niya mo ko ingon ko pwede ko mil. Pero gusto mo i-research na para one for clarification kanang dokumentado mo research mo na internet naman daron. Di ba si makaingon kung ilad na rin panawa na deuterium i-research na siya. Nasa Google, sa Facebook. Kung ako lang gihimo dire nga maapila mo sa lista kay inkaso niya o ang mahitabo mo declare na no mahitabo na nga magdawat na mag-ingon niya mo ina kuha mo din kuan kuha mo din mo sulubyan ako inyo niya kumakayon pasulo niya ko ninyo mo na nga ako lang din ang isulti kunya wa sa ni pinagsangay pero wala sa mahayay. Manin ninyo, uli po ninyo, wala bayad. Ayaw yun ang pagtuo, kung nahin mo suroy-suroy na siya, ikusikli na, basig musuon yan na dire. Kanang pagpuhat ang mga ko niya, mag-iikwa sa sex, ayaw na din na. Iikwa sa secretation, di ba na enough? Pwede na mabuhat, di bisan kinsa. Pero ang ilan na naging na mahal, ginikimanin, mangayo na nagbayad. Scam, gina. Ohor, mahuman ko rin dahil, ato ko sa lain, o na ay, muhatag, pagliti, ako dawaton pa na ko, lisod mo dyan ko. Apikin mo ko, pero wala din siya bayad. Klaro lang pagka-istorya. Wala na yung kasulti. Kung saan ganit ka, istorya lang na. Bakit lang yan? Kaya kahit ang kuling nga, kahit siya nga, apik. So kung katuwa, basta mapalista mo, laaro mo na diyan mo, kuhan na lang niya ko ninyo. At ang mga interesado lang niya, dapat nilain. Isang membro mo sa Corpes, pwede lang. Pwede na sad, bisag ang dato ani, kung di mo magkonsensya. Pero ang ako yung isiguro ni Pores of the Pulpit, mas mayon ka. Kuya, pwede sad ang bata, bisag bagong na tao, kaparahan ng anang idarwa. So ayaw mo pagkiray, balag bagong na tao, ilista tanan, kay mo na ingon sa mga pwedera. Makadawa na yung nana mga idarwa. Oo, pwede. Ibong pamilya. Kung mahimo lagi ka itong nagdalisod yun, ingna dito. Eh, kala ko ano mo, irog na niya itong naso na ito. Atong mga natural resources mo, dilihok na nakaroon. Pero mga private company ang naglihok na nakaroon. Ikan sa kuan, kanang sa ano ito, National School Corporation na ito karoon. So, dilihok na, kay karoon, lain ang na-privatize. Kanapahin sa tubig na, kung sa ilang buwan, wala kayo, nani kamay update lang na, ang kami dire lang sa deuterium. Ako kaya nito, kung ano man yung huwag niyo makakituan. Ang ilalaging rason, ingon sila na para dili ko na mapolitik ka. Pareha ko testimony din, sumakatong sapi daw. Paunsa man to. Tarong kayo niya, nalagi ka na, mau na problema ko na mapolitik ka ba? O nakali siya, private din siya. Pwede lang ko doon, maraming salamat. Salamat po. Ayan. Karon, kinsay magpunta mo, bakit kinihasan ko ang lagi lang yun? O, ipagpos ka na ito, tugod sa na ito ang vision sa ito sa sosyo. Kana, kung sa objective na ito ba? Ha? Nako, dagan ko atubangon ng mga problema sa barangay. So, kani, kung enligas ka, pag pinabagay ta, mulambo ang atong sa susunod, mulambo ang tanan. Dili kay ang mulambo, pipilara, o hindi kitang tanan. Pero hindi naman gawin yun. Ha? Na kitang tanan, pag pinabagay, alam sa kalambuan o kaswagan sa atong asosasyon o sa atong barangay. Pero ginakit, hindi mo sa tabi ng kakitarang kabarang lang sa asosasyon na nato, kung kinabagay ta, wala natin pakialam sa ito ang kinatubog ang barangay na araman tanang tuloy-tuloy. Diba? So na, anything na sa inyo mga concern o sa inyo mga plano, i-inform me. Kani-kaning meeting ninyo, kami na yung presentative good
sa kami po barangay officials, especially sa ito ang chairman sa agriculture. Officers niya, tayo po chairman sa agriculture. Pero mga iniinom,